Get to know the current political issues, the real stories behind the headlines. Get interactive. MyPolitics with Margarito. Only here on MyTV Cebu. Good evening, my dear televiewers. Welcome to our TV program. This is your host, Art Barit of MyPolitics. This evening, we have our special guest, a candidate for a vice mayoral in the town of Borbon. He is a composer, he is a musician, and at the same time, presently, he is an incumbent barangay captain in one of the biggest barangays sa lungsod sa Borbon, Don Gregorio, Antigua, a barangay formerly called Taytayan. Now, he is running for vice mayor in his hometown of Borbon, and ato siyang ihinabi karong gabion na unsa iyahang tuyo ug tumong, why he is running, unsa iyahang mga programs of government, unsa iyahang tuyo nga iyahang isabwag ug ipakalawat ngadto sa iyahang katagilungsod. May I welcome you, Margarito Ornopia Jr. Vice Mayor candidate Ornopia, good evening. Bayong gabi, Musart. Yes, Vice, you are running for a vice mayor, no, sa imuhang lungsod, and being a barangay captain sa Barangay Gregorio, Antigua. Unsa may nagkapa duso nimo to run this coming election as a vice mayor? Ato yung naplanuhan nga mudagan ta isip vice mayor sa tong lungsod sa Borbon, kay dinhi nakita nako nga murag usata sa palambo o makapahingusog ta sa mayong panerbisyo diha sa tong lungsod sa Borbon. Under what party, Vice, if I may ask you? Naata karon nagpaubos ta sa Bakod Party sa Durano nga Grupo party sa mga Durano. Okay. So the Bakod Party is affiliated with the national affiliation or unsa inyohang murag sa local na nga party. Exactly. That's a local political aggregation. So ang kanang inyong national and provincial asa man mo nga partido? Sa pagkakaroon murag di ama mi karon sa kang magpali og ni Davide. Okay. And the national party na amo sa Lakas. Okay. Now, who is your mayor sa imuhang grupo? Ako'y vice mayor sa kanhi mayor sa niadto ni Neil Vergara. I see. Siya na mayor sa suod sa mga siyam katuig sa human sa mga siyam katuig sa tong lungsod sa Borbon. I see. So ang inyong kaatbang is the incumbent mayor. Karon. Okay. Now, ang imuhang lungsod sa Borbon na Vice was one of the towns that was badly hit, no, sa bagyong Yolanda 5 years or so ago. Ibutang ta. Now, unsa may mga kalambuan after that typhoon nga nihapak sa imuhang lungsod? Sa diha pa ko sa atong lungsod sa Borbon, kay isip mo ko at gihimo mo ko niyang empleyado giko sa Borbon adto so sa mga 12 ka tuig sa munisipyo. Okay. Sa panahon ni position. kuha ko diha disbursing officer. Okay. Sa panahon pa ni Mayor Boots, si Pulbida, kung naigo ang Yolanda, doon na gani ang Yolanda Village gani karon naagid mahimutang sa akong barangay. Kay gidonate gina sa ato ang mayor kay ilahang luna mga almost 10 hectares siguro na ang
10 hectares ng Ang gidonate gidakon. ang gidakon. I So see. gidonate Yolanda. So naasad siya gisaad before sa 2016 na siya gidonate sa mga 18 hectares sa Barangay Logo para sa national housing. I see. Wala na mapatuman tungod kay nahuman gid ang termino ni kanhi Mayor Mayor Sepulveda. Sepulveda. Sa duha niya ka luna nga i-donate unta niya sa gobyerno. Ang Yolanda Village na karon existing na. The Yolanda Village na nakaroon. Na. Nga nagalangkob og 10 hectares more or less. Okay. Now, how many houses or settlements diya sa maong area nga 10 hectares? Naana na rin mga almost 80. 80,000 families. 80,000 houses. 80 houses. 80 Okay. sa barangay. Nga settle. Oo. Completely kuan na gina kanang habitable. Oo. Nanamuyo na diya. Nanamuyo na gyud. So, ni-welcome mo not only the victims of that typhoon from your town, but likewise, ang uban nga mga neighboring towns, inyong gibitar diha. Gibitar diha. O, na-appeal diha. So, who funded the, kining construction of those mga balay? Naiabot nga mga international nga non-government Government organization. Okay. Mo ni patukon niya ng maong Yolanda Village. Okay. Sa abo kay karong gibuhat, ako na siyang gipuno nga sitio sa among barangay. Kanang sitio Yolanda Village sa Oh, so pagkakaroon. nidako na ang imuhang butante at the Lidako, same time. oo. So, how many voters do you have pagkakaroon? Sa pagkaroon niabot nako og 2003 From previous ni mong from 1007. 1,007. So 2003 to 1,000 from 1,007. Okay. Now, ang kining imuhang mga naa dinha sa imuhang barangay, additional voters, additional residents. So nidako sa dag imuhang budget o na parihas ang gihapon? Sa pagkaroon ang ira maura gid gihapon pa ang niabot sa tuang barangay kay I don't know kung unsaon pasaka sa ato ang ira sa atong barangay. So amo lang ginang sakto lang yun ang among Now, budget. how do you address your problems? Like garbage, imong peace and order, ang imuha diha ang other services to your constituents. So sa imuhang mga katiga barangay, considering nga napun-an mo og ubay-ubay nga mga mulupyo. Ang amo gi karon gipanghingosgan ang ato panglawas ang ato medical. Okay. Ato ginang kada adlaw gina ang atong health center ato gi accommodate gid natong maayo ang tanan gyud nga atong mga kabarangayan. Okay. Vice Mayor Ornopia, you were a former employee of the municipality of Borbon. Yeah, you were now you are an incumbent barangay captain of one of the biggest barangays in the municipality. Nakahibaw ka nga daghan nga mga issues related to Yolanda, particularly ang kaning settlements, ang mga kabayan, no, nga ingnon ta nasaan o gisaan sa ato ang gobyerno, but then waay katumanan og naa magaling kuwang pa jud kayo. Now, ato aning tukion og ako ikaw pangutan-on nganong nahitabo og unsa may mga rason, no, nga wa man gyud kaayo ni mahanay despite the presence and the kining funding nga daghan kayo ang kwarta nangabot nga ato ang hibaw-an wa gayo magasto o wa sad mo abot ngadto sa mga beneficiaries sa imuhang bahin. Unsa may imuhang masulti o unsa imuhang panahom ni Vice Mayor Ornopia? Sa ako lang siguro ideya sa ako ang kaning mga biktima sa Yolanda, no? Sa kanit siguro ang national housing nga gihimo is 400 houses ni ang gisaad sa ato ang NHA. Siguro kung nanaman na karon sa kadako siguro sa proseso nga mga requirements nga gipangayo sa NHA, mao siguro na nakapalangan sa katong mga miaging administrasyon nga ang pagproseso sa mga dokumento. Tungod kay ang dokumento nga gipangita sa akong nahibaw-an kinahanglan titled
ang yuta nga gipangita sa NHA. Mhm. Mga ekwipo ug ang mga lista sa mga biktima. I see. Daghan nga mga proseso nga motong naabtan gyud sa termino sa kanhi Mayor Boots si Pulbida ang iyang plano nga pag-donate sa moong yuta diha sa Barangay But Lubo. then the lot owned by the Sepulvedas are already donated. Okay, na-donate na. Gidonate na. Okay, so okay, kining sa imong bahin tagpila may kantidad kada bay nga habitable nga karon mao ay nagipuy-an sa ato ang mga biktima sa maong trahedya. Sa kaning kung atong basihan ang kaning sa Yolanda Village naagi ni sa mga tag 150,000 ang bahay nga each. Okay. Mao na ilahang gipuy-an sa karon. So ibutan na to duha ka rooms Duha ka rooms. with CR. Oh, with CR. So dili common ilaha gyud tag sa tag. Dili lagi sila CR kada balay. Okay. So I have also an experience Mayor Sepulveda no nga ato ang nahatag nga mga programa o proyekto being a representative of a non-government organization dito sa lungsod sa Medellin no. So naatay kasinatian gamay may tungod sa mga programs on housing projects nga mga biktima sa Yolanda at that time no nga hangtod karon mao pa ilahang ipangpuy-an nga pasalamaton sila sa ato ang organization nga ato ang girepresentahan. So we still have a lot of issues for discussion my dear televiewers. Don't go away. Get to know the current political issues, the real stories behind the headlines. Get interactive. MyPolitics with Art Barret, only here on MyTV Cebu. Welcome back, my dear televiewers. This is your host, Art Barret of MyPolitics. Our special guest for this evening is our candidate for Vice Mayor in the municipality of Borbon, Mr. Margarito L. Ornopia Jr., a neophyte politician, a composer, and a band member, so to speak. So, mudagan siya as a vice mayor in his municipality. Now, atong gisgutan before we had our break ang kining problema, no? Until now, daghan pa gyud ay nga wa mahimutang after that Typhoon Yolanda nga supposedly ang ato ang mabasa sa mga national and local papers ang salapi sa kadako o kadaghan nga gikan sa mga international NGOs. I don't know o ngano nga ingon ini kay sa experience ni Vice Mayor Ornopia sa iya halang lungsod sa Borbon, ubay-ubay pa nga wa mahimutang. So unsa may update ni pagkakaron na Vice Mayor Ornopia nga daghan pa nga wa mahimutang unya na ang salapi, unsaon man yung pahigayon pa ani sa remaining nga ipang remaining victims nga nagyango pagyapon hangtod karon sa ato ang gobyerno? Siguro doon naman sila ilahang project sa pagkakaroon nga mao ang pagpadayon gyud sa national housing. Hinaot unta nga ila nang mapatuman ang sakto gyud nga mga proseso. Now, ikaw buligan sa katawhan, imo pa ni ipadayon? Tungod og alang sa katawan sa Borbon, kinahanglan nga ato ginang ipadayon nga mga project. Okay, is this one of your platforms sa imong Usa.
gitan-aw og imuhang ipakalawat ngadto sa katawhan? Usa gina sa ato niyang ididikit sa mga tao, no? Ihatag sa mga tao nga maong proyekto. Okay, so mo na inyong gisabutan uban sa imuhang mayoral candidate. Oo, mao na amo aging usa sa gisabutan nga maong proyekto. So kompleto mo sa inyong lineup. Kompleto gid sa atong line-up sa pagkaron. So far sa imuhang pagtan-aw sa imuhang pagsusi-susi sa mga kabarangayan, considering nga hinoon wa pa man magsugod ang pangumpanya, unsa may pulsos katawhan sa imuhang lungsod. Nakita ginato nga ang dakong suporta gyud sa ato ang lungsod, ang dakong suporta gyud sa katawhan nga sila gid suporta gid nato. The incumbent mayor and the incumbent officials atong tan-aw na ang imuhang incumbent mayor karon o ang vice mayor, is this their last term? Baga karon? Dili pa. Wala Dili pa. pa sila yung mga duha ka termino. Aha. Oo. Pero ang siya gid sa katawhan murag ingnon ta nangayo og kausaban. Naingon nga nangayo sila kausaban kay ang mura mag atong gunang nalantaw sa itong mga miagi nga mga eleksyon nga napulan na sila sa 32 ka tuig sa atong kanhi mayor bot si Pulbida. So ato sa nakita karon nga sa tulo ka tuig wag napulan na pud ang mga tao sa ilang tulo ka tuig lang. I see. Now, Borbon as a municipality considered as an agricultural municipality. Agricultural. Fifth class municipality. Fourth Fourth class municipality. So, how many registered voters in your municipality, Vice Mayor? Sa akong ideya karon naabot na siya og 24. 24,000. Oo. So, ibutan na to registered voters. Registered voters. Okay. Pila may populasyon sa inyong lungsod? Sa population sa lungsod, it is almost 80,000. 80,000. What is the main business o sa inyong lungsod when it comes to trade and commerce, Vice Mayor? Munay lungsod ron bitaw nga wala gi tungod ba murag sa ka pangumar gid og kanang tungod sa sinda sa sugarcane may may naargid sa ato ang lungsod. So, mostly, ang kanang yung katubuhan. More yung pagkakaroon. No? Okay. Now, how about ang panagat? Naagya po na itong panagat, pero di gyud makaigo nga maigo nga munay panginabuhian sa taga Borbon kay namo yung mga farmers managat po. Moro ginay dili sa coastal wa gid sila focus anang. I see. Now, Vice Mayor Ornopia, being a barangay captain, is this your first term as being a barangay captain after sa imuhang panrabaho sa munisipyo? Mo ni primero gina kong sulod sa politika. Sulod sa politika. Oo. So, wa ka mag-agi, wa ka mudagag konsehal sa una? Wala. So, diretso kag kapitan? Diretso kong kapitan. So, ang imo sang gipuldi nga kapitan, incumbent barangay captain sa to? Dili siya. So, nilast term konsehal lang siya. Konsehal lang siya. Nilagan siya og kapitan, so ako miyang kaatbang Okay. katong naging eleksyon. So, niambak ka as a vice mayor. So, being a candidate for a vice mayor, so gipilian ka sa ubang mga kapitan nga ikaw mo'y padaganon as a vice mayor? Sila gyud tanang mga kapitan nga sa barangay ug ang kanhing mayor. Siguro nag-survey siguro kung unsay ilang padaganon o kinsa. Motong kita may ilang napilian nga mahimong vice mayor sa Paris sa ato kanhing mayor Nel Vergara. Okay. Now, there was a municipal mayor at that time, no? Pila ka tuig ang nilabay, a good friend of mine, a former seminarian, Mayor Roy Ornopia. Ang iyang igsuon sa kapari, Father Oscar Ornopia, unsa to nga lungsod? Tabugon. Tabugon. So imo tong kadugo. Ako gito silang kadugo. So you were Tabuganon o taga Tabugon kung nato gyud subayon Tabugon gyud ko nga lugar. Nga lugar. Dito ka na tao, but naminyo ka og taga Borbon. Okay, mo na nga naa ka sa Borbon na karon active sa imong pamulitika. Okay. So ang kabanay na hibaw man ka nga ang lungsod is
more of Family. neighborhood and family rule. So, I'm sure, ang imuhang kabanay or pamilya sa imuhang kapikas, dako sa tingaling pamilya sa ilang sa maong lungsod. Sa diha gid sa Imong maong lungsod. barangay. Sa maong yung lungsod, dako na sila nga pamilya. Aha. Kay masubay ko na to sa kaning lungsod sa Borbon, murag gamay ra nga pamilya nga naggunit sa Borbon nga pamilya ba kanang manggubat, mga manggubat, dos-dos, si Pulbida Antigua. Murag Mo ginang pamilyahan. murag pamilyaha diha nga naagid sa So Borbon. asa man ka nga pamilya sa imong na mention? Di ako sa manggubat. Naa ka sa Manggubat. Oo. I see. So dako gyud no nga in fact imong i-trace there was a provincial board member nga Manggubat. Manggubat. Okay? So kining pamilya nga ingon ana mao maghari sa usa ka lungsod, no? You are not an incumbent or ex officio member of the council sa inyong sanggunian, being a barangay captain. Dili. Dili Wala. ikaw ang ABC president. Okay? So, unsa may imuhang role sa inyong association of barangay captains? Sa pagkaroon sa awan wala gyud. Wala gyud mi kay mura sa iya mang igsuon ang IBC president karon namo Okay. sa lungsod sa Borbon. Okay. Igsuon sa mayor sa Borbon. Okay. Na usa sa mga gitan-aw nga ingon ta makapadugang nga sa kining negosyo sa usa ka lugar is the construction of farm to market roads. Yeah, being an agricultural town. So usaba na po sa inyong gitan-aw nga mo sa inyong himuon nga pagpangabli og mga kadanan sa kabukiran aron masayon ang mga produkto pagkanaog ngadto sa inyong merkado. Ang ato ang lungsod sa Borbon sa panahon pa ni Mayor Boots, pulos gina niya gibuhatan og mga access road, barangay roads. Niya ang uban gani nanay kumpleto na sa simento. I see. So nay uban nga nabiyaan siguro na human siyang termino, nagi wala pa masimento nga karsada. Pero gamay na lang maihap na lang na sa ato ang lungsod. I see. Karon wag ko kay bawo kun unsay mga giproyekto ron nga road concreting sa ato arong lungsod sa Borbon. So, pagkakaroon, ang inyong programa o sa inyong usab nga gusto nga ihatod nga to sa katawhan, ang kana inyong opening or construction of more farm-to-market roads. Ipadayon ang gibuhat sa previous administration. You made mention about ni Mayor Sipolbida, both Sipolbida. So, at that time, kaybaw juga, no, nga mautoy nakapadugang, nakapakusog sa panginabuhian sa katawhan sa hilit-hilit ka mga lugar sa inyong barangay o sa inyong lungsod. Okay. We have a lot of issues for discussion with our guest this evening, my dear televiewers. And you can watch us on Sky Cable Channel 30 and also at livestream.com/mytv30/on-air. So don't go away. Welcome back, dear televiewers. This is your host, Art Barret of MyPolitics. Our special guest this evening is our mayoral candidate, or vice mayoral candidate of the municipality of Borbon, Mr. Margarito L. Ornopia Jr. And he is one of the incumbent barangay captain of Don Gregorio Antigua, a barangay in Borbon. And you can watch us on Sky Cable Channel 30
and also at livestream.com/mytv30/on-air for our televiewers in this program. So, Vice Mayor, no, usa sa ato ang nakita-an pagkakaroon nga diin ang usa ka lungsod nga magmalambuon nga naagi peace and order nga ato ang mapatunhay, no. Now considering nga ang imuhang kasikbit nga mga lungsod sa nangagi mga katuigan gidungog, no, nga naay mga armed groups, wa ba ni moabot sa imuhang lungsod considering nga daghan ka og ubay-ubay ka mga kabukiran? Naagitay threat niya to sa mga miaging tuig. Kay gani usa na sa nasod sa mga sa insurgency nga ang atong lungsod. Sa pagkakaron, kaluoy sa taos Ginoo, wala gina nato maalarma kanang mga tawhana, kanang mga armed group, kanang mga sa pagkakaron. Hinaut-unta nga di gina maabot sa tuwa lugar kay ato aging lugar linaw gyud. I see. Gawas lang aning mga kani siguro mga batanon, moro ginay maghatag gagmay mga kagubot kaning mga fraternities. Okay, nanood gina sila sa ato eskwelahan. So ato ginag-ikampanya gay karon sa mga ginikanan. Naunta nga idili gina nila ilang pasagdan ng mga ilang mga anak kung asa lang mag-standby ni kuyanap gini ron ang atong kaning mga fraternities sa eskwelahan. I see. So, gikan rin sa harang dakbayan sa mga eskwelahan o mga kolehiyo o universidad, niabot ngadto sa mga sa imong lungsod? Niabot na gina ngadto sa ato. So, very alarming nga ingnon ta not only on your municipality but likewise in the neighboring towns. No, mao sana. Okay. Now, ang ato ang programs on livelihood programs, Vice Mayor, kumusta man ang ato ang panginabuhi sa katawhan? So para ato ang yung ang ato ang mga lagutmon kanang mga ilang mga negosyo nga ginagmay sa ato ang lungsod, mayo ang ilang padagan ilabi na gyud sa agrikultura. Okay. Now, kung buligan ka again sa katawhan sa imuhang lungsod, usa sad ni sa imuhang ipadako nga maatiman ang livelihood components or livelihood programs projects sa imuhang mga katagilungsod. Usa na sa ato ang gihangad para gid sa atong katawhan. Ay si pananglitan unsa mang particular gyud nga programa sa panginabuhian nga imuhang ihatod og imuhang ihatag ngadto sa katawhan, Vice Mayor. Ato ging pahingusgan kaning ato tungod kay agrikultura man ang ato ang ato ang diha sa ato ang lungsod sa Borbon. Ato ging pahingusgan o paligunon ang ato ang farmers. Kay aktibo gini sila sa muna active ron nga murang naglihok sa atong agrikultura diha sa lungsod sa Borbon. I have an NGO, Mag-uugman Foundation Incorporated, MFI, no? Minilyon ang salapi nga ilahang madawat coming from international donors. And the organization so na sa 32 ka tuig nagsigi og tabang ngadto sa mga mag-umas ka nagkalain kabukiran sa ato ang lalawigan, apil ang mga kasikbit nato nga mga probinsya. Wa ba ka makadungog niining Mag-uugman Foundation Incorporated? Wala pa ko kadungog niya ng mga programa. Okay. Kay kita sa amo lang sa farmers nako sa ako ang barangay, naghuwat lang yun sa mga hinabang para sa itong barangay po. Ni tie up ni sila sa Department of Agriculture, ni tie up ni sila sa Department sa ato ang kining provincial government, and in fact they have a lot of programs and projects nga na-implement last year. So I hope og buligan kas katawhan mo tie up sa maong organization ang Mag-uugman Foundation Incorporated. Now, another issue nga akong ipangutana nimo, Vice Mayor, no? Kining naghisgot man ka mahitungod sa imuhang kasinatian on marine sanctuary. Now, you made mention again nga at that time sa imuhang panahon nga ikaw mo'y nagda sa pagpalapad o pagpadako sa imuhang marine sanctuary sa imuhang lungsod. So, unsa may estados karon napadayon na nimo?
ang atong marine sanctuary sulod gito sa napulo ka tuig kapin siguro kulang nanatay nag-open nami ato sa nga mag diving nami bottom glass daghanang na mag snorkeling na to kay daghan na kayong isda. So unsa pagkahitabo nga sa pagkakaron wala nagi marine sanctuary ang Borbon. Kay murag gipanagat, Nagguba na, in short. guba gyud, totally guba gyud ang ulang napasagdan sa nagsunod na nga administrasyon. I see. Unsa may kasinatian nimo? Ayo yan kining certified diver Vice Mayor? Ang marine sanctuary gamit gyud. Gamit gyud sa ato ang atong kadagatan sa ato ang ilabi na gyud sa atong lungsod. Kay usa sa tourism makasud ang atong usa gyud sa makapalambo unta no. Ang ato ang marine sanctuary nga ang atong uban nga mga mananagat nga mga gagmay mananagat nga unta nga dili lang gid sila maabot sa Panglayo o panglayo. Kay panagat. ang isda di ba na mo So at least imo lang gi-create ang spawning grounds. So, O niya ang isda di mo nang permanente, gawas man na. So mo imo ang target. mo atong tuyo ana. So aside ana nga nahimo to nga tourist attraction kinagha mag-snorkel. Daghana no daghanang kita na nakita. So Nawagtang. Nawagtang. So, sayang, no? Unlike ato ang makitaan, may bawaan, mga kaislahan din sa Lapu-Lapu o sa Cordoba, nga gi-preserve nila na sila area nga for open fishing, fishing grounds, o nya na apoy marine sanctuary, nga maoy gipangitaan na mahimong tourist attraction sa mga ato ang dumudoong. So mao sa tay imuhang buhat sa imuhang lungsod. Now, again, ug buligan ka imo na putong bangunon ang maong programa o proyekto nga imong gisundan. Mao na akong unang bangunon ang maong nga proyekto. Kay murag sa ako nga lisensyado ko nga diver. Lisensyado ka nga diver, Vice? Lisensyado. Sa PADI? Sa PADI. Okay. Advance ng license. Murag nahawangan ko sa maong proyekto nga nawa. Pila to ka hektarya imong marine sanctuary, Vice? Mga 20 hectares. Dako gyud ay intended for municipality nga 20 hektarya. So kompleto to siya og mga buya. Buya. Kompleto gyud kay ako gid mismo weekly ko nga mo magkuan ko sa mga marker. Marker. Mo check ko sa marker kay malingaw ko sa akong kalipay ba. Kadaghan sa isda nga sa isda, sold sa maong marine sanctuary. So karon wa na ng mga buya. Wala na gyud sa sumna wala. Nay gibuhat usay gama kinaaman sa singa na ning gitawag nila og bukana usay termino anang nasa sapa nasa kanal. Bukana. Now, unsa may sulti o unsa may yango mo sa mga mangingisda nga considering nga nawagtang nahanaw ang inyong marine sanctuary? Munay ilahang gireklamo nga nakasabot na unta sila kay ang kaligong pagbutang ta sa marine sanctuary daghan daghan dili sayon ipasabot sa mga tao kay labi pa butangan nimo ang ilang gisulti ang ilang agianan imong gialihan kay di na sila kaagi ang pagpanginhas di na sila ka murag disturbo sa ilang pero sa diha nakasabot na sila murag nahawang sad sila kung nganong nawa ang maong proyekto. So balik na sa sila nga manay-as og layo kay yung panagatan instead na anhar unta sa ilang tungod. So mao nay usa sa mga wa nila masabting nga karon hinahinay na sa sila og sabot. Vice. Okay? So usa na sa mga livelihood programs nga aside from farming o nya naa diri ang fishing. Nga mo complement with each other. Nga karon ug naa manggali mananagat nga mga marginal fishermen nga moy ato ang matan-aw sa kada lungsod. So nisabot pagka marginalize kay imbis mo kuha sila og 3 ka kilo kada adlaw, maglisod naman gani. Maglisod na. So, now, ang isda ninyo diya sa inyong kamerkaduhan, gikan sa kadagatan or gikan sa bantayan? Ang kadaghanan ng isda diha ron sa ato ang lungsod Borbon kay tungod sa kagamay nga makuha sa atong mananagat. Ang akong gikan na sa Danau. Gikan sa Danau. Gikan na sa Danau. Ato dados Borbon, ato na Ibaligya. Mo ba?
Ang gikan po sa Danau, gikan po sa diri sa mga Islas Camotes. Kamutis or gikan sa Dininas Pasil. Gikan po sa Pasil. So, imbis unta diha ra Diha, siya tungod, oo. wa na hinuon, na nabali na. O gani na ako'y programa ni adto sa mga mangingisda. Muhatag ko nila og payaw. Okay. Muhatag ko na nila og payaw. Vice Mayor Ornopia, wa na gyud tay igong panahon. Unya naa pa taon tay daghan kayong ituki og ato ang pagasaw-sawan nga mga isyu nga ngayan natong isabwag og ngayan ng ipahibaw ngadto sa mga katawhan o sa imong katagilungsod sa Borbon. Unya we don't have enough time. Ang ato lang parting words, Vice Mayor Ornopia, ngadto sa imong katagilungsod o sa ato ang televiewers sa MyTV, MyPolitics, nga inyo makit-an o inyo masunod sa Sky Cable Channel 30 o matan-awan sa ninyo livestream.com/mytv30/on-air. So, Vice Mayor Margarito Ornopia Jr., your parting words, sir. Sa ato ang mga televiewers, labi na nga to sa ato ang mga Borbonanon, hinawat unta nga buligan ta sa ato ang buligan ko ninyo sa among grupo ni Mayor Neil Vergara kay mo ni ato ang tuyo og dakong katuyuan sa atong lungsod ang pagpalambo og hinawat unta nga magkahiyo sa tantanan. Thank you very much, Vice Mayor Ornopia. This is Art Barret, your host, MyPolitics, din lang takutob o ginaot pa. Nga samtang muhingos pang ilong sa tao, iyang mga pangandi o tingusbawan, huwag katapusan. Daghang salamat, good evening. Thank you.